Hi guys, maayong buntag kanatong tanan guys. Magutan dai ko karon guys. Atay kalabasa. Din nasa tay alugbati. Ug patong na gamay guys. Atong manggay. Ano siya atong utanon guys. Ano siya magkas. Siyang tunuan magtuno ta o kalabasa. Ano atong utanon guys? Kalabasa, alugbati, sitaw, and kalamonggay. Guys, ano atong utanon karon. Mahaw na ta guys. Tira nga mong usan. Usan nga gigataan guys. Wow. Sarap. Ano among gulay karon? Pino sa guys. Ano among shirt karon? Sudan. Pagbayad ko, an-an man. Palitan ko na pa ng Makakita ninyo guys.